Matahom nga kabuntagod mga kapaglaom. Atong hisgutan ni ining adlaw, mao nga atong morning devotional na naguluhan, usa ka katabang nagsaksi alang sa Dios. Ug atong teksto makita sa Ikaduhang Hari 5:1-3 nga nagaingon, may pangulo sa kasundaluhan sa Syria nga sinaaman. Bantugan siya ug gitamod pag-ayo sa hari tungod kay pinaagi kaniya gihatag sa Ginoo ang kadaugan ngadto sa Syria. Isog siya apan sanlahon. Ang mga taga-Syria sa usa nila kapag sulong sa Israel, nakabihag og usa ka dalagita nga nag-alagad siya sa asawa ni Naaman. Ug miingon siya, maayo unta nga makaadto ang akong agalon sa propeta nga atoa sa Samaria aron ayuhon siya sa iyang sanla. Usa ka ulipon, layo gikan sa iyang Pinoy-anan, kining gamay nga katabang usa sa mga saksi sa Dios. Sa wala niya damha iyang gituman ang katuyuan sa Dios alang sa Israel ingon sa iyang katawhan. Samtang siya nagministeryo ni atong pagano nga Pinoy-anan, ang iyang kaluoy na pukaw alang sa iyang agalon. Ug nahinumdum siya sa nindot nga mga milagro sa pag-ayo nga nabuhat ni Elisha, mao nga iyang giingnan ang iyang agalon nga babayi. Nasayod siya nga ang gahom sa langit nagauban kang Elisha. Ug siya nagatuo nga pinaagi ni ining maong gahom sinaaman makabaton og kaayuhan. Ang pagawi sa maong katabang sa kapitan, ang iyang pamaagi sa pagbuhat dito sa maong pagano nga Pinoy-anan, usa ka lig-on nga saksi sa gahom sa sayo nga pagbansay sulod sa Pinoy-anan. Walay laing pinakataas nga pagsalig nga gisangon ngadto sa mga amahan ug mga inahan diha sa pag-amuma sa pagbansay sa ilang mga kabataan. Wala kita nasayod kung unsa nga linya ang atong mga kabataan mahimong tawagon sa pagserbisyo. Mahimo nilang agian ang ilang mga kinabuhi sulod sa Pinoy-anan o igahin nila igsip magasilbi sa yano nga mabuluhaton sa kinabuhi o magalakaw ingon nga mga magtutudlo sa maayong balita ngadto sa pagano nga mga dapit. Apan ang tanan managsama nga gitawag aron mamahimong mga misyonero alang sa Dios, mga ministro sa kaluoy ngadto sa kalibutan. Ang mga ginikanan ni adtong Hebrehanon nga katabang samtang sila nagtudlo kaniya kalabot sa Dios, wala gayon naghuna-huna sa kapalaran sa ilang anak. Apan sila nagmatinumanon sa buluhaton nga gisangon diha kanila. Og dito sa puloy-anan sa kapitan sa panon sa kasundaluhan sa Syria, ang ilang anak nahimong saksi sa Dios kinsa iyang nakatunan sa pagpasidungog. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Dios nga gamhanan, labing maayo ka sa tanan. Daghang salamat o Dios nga ikaw nagahatag og higayon og gahom sa mga ginikanan alang sa pagmatuto sa mga kabataan tungod og alang nga sila mahimo nga galamiton sa imong buluhaton. Among ginaampo o Dios nga mataginikanan mahimong matinudaanon o matinumanon diha kanimo sa pagbuhat ana nga sangon o Dios nga mga kabataan mabansay nga mahimong andam sa imong pagbalik ug mahimong andam sa pagpreparar sa mga tao sa imong palibot sa imong pagbalik usab. Mahimo man nga kini nga mga kabataan o Dios magsilbi usa isa ka simple nga panimalay o sa usa ka magbubuhat ni misyonero o profesyon man. Among ginaampo nga mahimo sab sila nga matinud-anon og tibuok nila nga kasingkason og kinabuhi ilang ihatag diha kanimo o Dios ang lang ang mapribilehiyo o kamatuoran nga ilang masinati sa uban. Daghang salamat sa imong dakong gugma o Dios. Kay tanang among gipangayo salamatan sa ngalan ni Jesus. Amen.